Bisan pa man sa gipahigayong offsite registration sa COMELEC Lapu-Lapu City, ubay-ubay gihapon ang napakyas pagpahimos niini. Ani ang report. Niadtong Enero 5 pa ang schedule sa offsite registration alang sa mga taga-Punta Inganyo ug Mactan. Apan wa masayod ang 64 anyos nga si Elisha Pagobo nga may offsite registration haduol sa ilang barangay. Busa kaganiha, mituyo gayud siya paglinya sa COMELEC office aron magparehistro. Mauna gima mo plate na noon. Mahal mag-plate. Matod ni Attorney Janet Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu, nga ugma adto na usab sila sa barangay hall sa Marigondon magpahigayon og offsite registration. Kini alang sa mga taga-Agos, Marigondon ug Suba, Basbas. Pagka Miyerkules, sa Lapu-Lapu City Jail na usab sila aron makaparehistro ang mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail male and female dormitory. Pagkahuman ini, mopahigayon na usab sila og offsite registration sa uban pang mga barangay. Hinuon nabantayan sa COMELEC nga samtang nagkaduol na ang deadline sa COMELEC registration, nagkadaghan na usab ang mga nagparehistro. Kung sa nakalabayng simana, mo-average og tag 300 ka mga tao ang magparehistro matag adlaw, niadtong Sabado moabot na sa kapin 500 ang mga nakaparehistro. Atong awhagon nga palihog nga rin na mo sa atong pagparehistro ba, maparehistro na sila before sa January 31. Kay basin og di na pud sila ma-accommodate tungod sa kadaghan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.